Nganong karon pa man ka mag-ingana, Kate? Nganong karon pa Ngaon nga? sa Ching. Padayon na. Awa ragod. Di ni mo padayonon kay wala kay salis imong kaugalingon. Mayra ka sa binuang. Ato sa kuy. Kate, wait sa. I miss you. Talking away. I don't know what I'm to say. I'll say it anyway. Today's another day to find you shying away. I'll be coming for your love, okay? Take on me. Uy, wala kaming awan ako. Take Sige, Kate. Amping ka. Need raguro nimo og time sa imong kagalingon.